Subling gihangyo sa defense team ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ang iyang interim release. Sanglit dili na matud pa makatarunganon ang iyang pagkapriso sa ICC Detention Center. Samtang FPRRD do na matud pa'y frustration nga wala siya'y mabuhat sa mga nagahitabo karon sa nasud sumala sa anak nga si Vice President Sara Duterte. Ani ang report ni Argil Relator. Sa ulahing dokumento nga gisumite ni Attorney Nicholas Kaufman sa ICC Pre-Trial Chamber 1, giduso niini nga dili angay magpabilin sa detention si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte samtang nagadagan ang proceedings. Ang administrative delay kay dili matud pa maka-justify sa pagwagtang sa kagawasan. Busa, kinahanglang imando na ang temporaryong kagawasan ni FPRRD. Ang pagpagawas kay FPRRD samtang nagpadayon ang litigation on fitness kay makasiguro ang sakto nga balanse tali sa mga katungod sa usa ka suspetsyado ubos sa statute samtang nagtahod sa kaepektibo o integridad sa mga proseso. Sa karon, wala pa schedule si Vice President Sara Duterte sa pagbalik og bisita sa iyang amahan nga si FPRRD sa The Hague. Hinoon, anaa didto karon ang mga apo ni FPRRD na sila Congressman Omar ug Isabel. Napanigurado ko na merong magbibisita kay Pangulong Duterte doon. So on that note, I sigurado I am comforted by the fact na may nagbibisita sa kanya araw-araw na pinapayagan ng detention unit na magbisita. Napansin daw sa bise nga nagalahi-lahi ang mood ni FPRRD. Tinanong ko si Kitty anong nangyayari, bakit walang mga tawag. At sinasabi daw ni President Duterte ay ayaw niya daw yung frustration niya na wala siyang magawa sa mga pangyayari. Una na nga nag-file og motion ang kampo ni FPRRD alang sa indefinite adjournment sa tanan niyang legal proceedings tungod dili matud pa fit to stand trial si FPRRD tungod sa kondisyon sa iyang panglawas. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.